Mituo ba mo og nalipay nga si Jesus mianhi alang kanato? Lipay, tuo. Ang dili tingali mutuo o dili malipay nga mianhi si Jesus para nato, mao tingali itong mga tao nga nagtuo nga wa sila'y sala. Kadtong mga tao nga tingali sab wala na gyud mubati nga sila nakabuhat og sala. Mao nga wala sila magkinahanglan ni Jesus. Nga kaha ang ilang pagpuyo diha sa ilang tinuhuan, mao lamang ang pagpuyo aron lamang sila makaangkon o kaha mga pagdaig, makaangkon og kanang convenience diha sa ilang kinabuhi, mao nga ang ilang pagpanuman diha sa mga buluhaton sa atong pagtuo, mao lamang ang pagtuman out of compliance. Mao baya nga dinhi karon sa atong ebanghelyo nakadungog ta. May tungod nining sugilanon sa kinabuhi ni Levi nga usa ka kubrador sa buhis, ug dili lang siya yano nga kubrador sa buhis, usa pa gyud siya ka opisyal aron siya mangubra og buhis. Ang iyang opisina daw nagtimailhan sa usa ka opisina sa graft and corruption. Ug mao ni ang pagtan-aw sa mga tao ngadto niining maong matang sa kinabuhi. Apan ang kini di ay grasya sa Ginoo ba? Dili lang di ay niingon nga moabot sa tao tungod kay kanang mao gyud ni ang mahitabo. Apan bahin di ay ni siya sa kana bang tinguha sa tao nga gitawag nato og kana bang vocation, kanang tawag ba sa Dios sa tao sa pagbalik ngadto niya. Mao man gipasabot sa vocation, the call of God diha sa mga tao aron nga ang tao mobalik ngadto niya. Nga kini diyang nahitabo ka ni Levi, usa ka dako kaayong grasya nga si Jesus miagi ni adtong dapita ug iyang nakit-an si Levi ug iyang giingnan, sunod nako. Ug saway pagduha-duha, saway pagmakuli, mibarog si Levi ug iyang gibiyaan ang iyang opisina ug iyang gitalikdan ang matang sa kinabuhi nga iyang gipuy-an sa dugay na kayong panahon ug misunod siya kang Jesus. Mga kaigsuunan niini karong panahon ba sa Kwaresma, kini siya dako kay ni siyang kahigayunan nato ug dako kay ni siyang grasya ug lanog kaayo nga tawag sa Dios kanato. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart.
o kaanindot unta nga dinhi sa tagsa-tagsa nato ato sab nga madungog ang kining landog nga hagawhaw sa tawag sa Dios kanato aron naa unta ang atong pagsanong aron nga naa untay conversion and transformation in the process aron atong iuli ang atong kaugalingon balik ngadto sa Dios. Makaigsuunan, pagkabulahan ta nga gitagaan ta niining maong kahigayunan nga sa makausapa ato nga mabatyagan ang dakong grasya sa Dios nga kining maong grasya mao ang iyang gugma, kaluoy ug pagpasaylo. Nga diin walay ingon ana kadako nga sala nga nabuhat sa tao nga dili mapasaylo sa Dios. Nga nagpasabot nga ang pagpasaylo sa Dios mas labaw pa kaayo kadako kaysa sala sa tao nga iyang nabuhat. Ug mao gani nga si Jesus mianhi sa kalibutan alang kanato. Ug kaanindot unta nga sa pagtawag sa Dios kanato duna unta tay favorable response dining dakong grasya nga iyang gipadangat dinhi kanato. Kanaa unta ang atong paghinulsol, pagampo ug sa pagpuyo sa katarong. Amen.